truck driver nga nakabangga sa passenger bus sa San Fernando, Cebu di na po ang mga nangangol dili nakasuhan. Si Edwin Castañeda sa detalye. Administrasyon sa Sunrise Bus niresider nga dili kasuhan ang driver sa nibanggang truck nga niresulta sa pag-angol sa napo ka mga tao sa San Fernando, Cebu. Ang PLD construction truck nga dunay dala nga mga steel pipes ug lumber nagikan sa Mandaue City ug padulong unta sa Loginsan aron moayo og bridge. Pag-abot sa Sitio Lacaron, Barangay Pitalo sa San Fernando, ang driver nga si Charles Ricanya ni-overtake sa usa ka multicab nga nag-urong sedan. Apan pagbalhin niini sa Picas Lane, nabanggaan ang Sunrise Bus nga adunay dalang por lo menos 20 ka mga pasahero. Tungod sa kusog nga impact, si Ricanya naipit sa sulod ug gitabang sa mga rescuers. Upat sa ulo ka mga sakay sa truck ang naangol. Gidalasab sa ospital ang 5 ka mga pasahero sa Sunrise nga mga naangol. Si Chief Inspector Sarah Jean Recla nibutyag nga nagkasinabot na ang duha ka habig nga mag-areglo og walay kasong ipasaka. Kasamtangang nakagawas na sa ospital ang mga biktima. Kini si Edwin Joseph Castañeda alang sa Sunstar, Pilipinas.